Simbahanong panglantaw sa GKK or BEC. Niadtong 1971, 5 ka tuig human matapos ang Vaticano II, gipahigayon ang unang Mindanao Sulu Pastoral Conference or MSPC-1 ug ang gipili nga tema mao ang simbahan sa Mindanao ug Sulu, katilingban masaksihon, mampuon og malagaron. Kini nga tema gibase sa simbahanong panglantaw sa Vaticano II. Ang simbahan isip katilingbanong panaghiusa or communion og isip katawhan sa Dios nga nagapadayon sa misyon ni Kristo, isip propita, pari og hari or prophetic, priestly and kingly people of God. Nining higayuna nakahukom ang MSPC ang ipalapnag ang pagtukod sa gagmayng Kristoanong katilingban or JKK o Basic Christian Community nga bag-o pang nasugdan sa tagum. Sa pagpasabot kung unsa ang JKK, gigamit ang panglantaw sa MSPC-1, katilingbang masaksihon, mampuon og malagaron. Kini nagpasabot nga ang JKK mao ang katumanan sa simbahanong panglantaw sa Vaticano II. Sa dihang mitumaw ang JKK sa ubang dapit sa Mindanao, Visayas ug Luzon, mao gihapon kini ang gigamit nga simbahanong panglantaw. Miabot ang panahon nga ang ubang diocese mitawag ni ining mga katilingban nga gagmayng simbahanong katilingban or JSK, Basic Ecclesial Community, aron paghatag og gimbug-aton sa ilang pagkasimbahan. Niadtong 1991, gipahigayon ang MSPC-2, Second Plenary Council of the Philippines. Ang PCP-2 anaay giduso nga panglantaw sa simbahan nga ginabag-o. Ang katilingban sa mga sumusunod ni Kristo din anaay katilingbanong panaghiusa o nagapadayon sa iyang misyon, isip katawhang propita, pari og hari og simbahan sa kabus. Matud pa sa PCP-2, kini nga panglantaw matuman sa BEC o gamayng simbahanong katilingban. Kining simbahanong panglantaw susama sa panglantaw sa Vaticano II o MSPC-1, katilingbang masaksihon, mampuon og malagaron, o gipuno lang ang kinatibok ang panlantaw, katilingban sa mga sumusunod ni Kristo, Community of Disciples, og simbahan sa kabus, Church of the Poor. Giisip ang BEC nga katumanan sa panglantaw sa simbahan nga gidebag-o diha sa lokal nga komunidad sa kasilinganan o kabaryuhan o barangay. Isip katilingban sa mga sumusunod ni Kristo, ang BEC sama sa simbahan nga malukpanon universal o lokal diocese o parish anay batakang kinaiya og misyon. Una, katilingbanong panaghiusa or komunyo koinonia. Naghari ang diwa sa panaghiusa, pakilambigit o pag-inabitay sa mga sakop sa maso sa kalawas. Ang simbahang malukpanon mao ang kiusahan sa mga lokal nga simbahan, diocese. Ang diocese kahiusahan sa mga parokya. Ang parokya kahiusahan sa mga BEC o ang matag BEC kahiusahan sa mga banay o pundok banay, silda o kasilinganan. Ang BEC maisip nga simbahanon kung kini nagpuyo nga kabahin sa mas dakong katilingban nga mao ang parokya o diocese og ubos sa pagdumala og pag-alagad sa mga kura, paroko o obispo. Ang mga sakop nagkailhanay og nagkasuod, nahimong kapamilya, higala o kabanan sa pagtuo. Nag-inambitay sila sa ilang kabtangan, abilidad o panahon. Ikaduha, masaksihon katilingban o kirigma. Ang JKK or JSK o BEC aktibong nag-aapil sa misyon ni Kristo o sa simbahan isip propita. Ang pulong sa Dios gipamati, gisangyaw, gitudlo o gipuy-an sa maong katilingban. Ang pulong sa Dios maoy nagahiusa sa mga sakop og may nagpalambo sa katilingban. Ang katilingban gisangyawan
nahimuusab nga magsasangyaw. Ang BEC maoy mo patuman sa misyon sa bag-ong evangelization o sa mapadayunong pagtuon sa pagtulunan sa Kristohanong pagtuo, renewed catechesis. Isip propita, ang BEC nagasaway o nagasupak sa dotan o makasasalang kahimtang o binuhatan diha sa katalingban o nagaawhag sa pagbag-o sa kinabuhi o pagbiya sa sala o daotan. Ikatulo, mampuong katalingban or liturgiya. Ang GKK, JSK or BEC aktibong nagaapil sa misyon ni Kristo o sa simbahan isip pari. Ang mga sakop makanunayong nagatapok para sa katalingbanong pag-ampo o pagsaulog, renewed worship. Diya sa Santos nga Misa o Eucharistia, ang ipangaluhan sa kura paroko, ang mga sakop madasigong nagaapil sa kaslugan sa ilang pagtuo o panaghiusa kang Kristo o sa usag-usa. Tun kadili man kada simana ang misa sa GKK, ana sila'y kasalugan sa pulong kada simana nga gipanguluhan sa layko nga alagad o kaabag o pangulo sa liturhiya. Anay usab sila'y ubang pamaagi sa pag-ampo sama sa prayer meeting, novena, Black Rosary, pag-ampo sa masagiton o para sa patay o uban pa. Ikaapat, malagarong katilingban o diakonia. Ang GKK or JSK or BEC aktibong nagasalmot sa harianong misyon ni Kristo o sa simbahan pinagi sa pag-alagad. Isip malagarong katilingban, sila naninguha pagpalambo sa diwa sa gingharian sa Dios. Ang gugma, hustisya, kalinaw, kaangayan o kinatibok ang kalingkawasan. Naninguha sila pagtubag sa mga problema sa kagutom, kawadon, kagubot, pagpangyatak sa tawhanong katungod, sa pagkaguba sa kinaiyahan o uban pa. Makanunayang nakikiusa ang mga BEC sa katalimbanong panglihok alang sa kabag-uhan, renewed social apostolate. Ikalima, ang simbahan sa kabus. Ang GKK or JSK o BEC mao ang katumanan sa simbahan sa kabus. Ang mga sakop na ninguha pagpuyo subay sa diwa sa espirituhanong kakabus nga gitudlo ni Jesus Ebanghelyo. Wala sila nagasimba sa Dios-Dios nga bahandi o gahom, nagsalig sila sa Ginoo. Simple sila nga nanginabuhi o nagpaambit sa ilang kabtangan. Ang tanan, apil ang adunahan o dili kabus, kanunay nagpakita og paghigugma o pagdapig sa kabus. Ang mga kabus nga sakop nakaamgo nga kabahin sa katalingban, gisangyawan og nagasangyaw, og aktibong nagalihok alang sa kalingkawasan og kalambuan. Ang panglantaw sa nabag-ong simbahan nga giduso sa Vaticano II og PC7, tinuod gayud nga masinati diha sa BEC, GKK or JSK. Pinagi sa BEC, ang mga laiko o yanong Kristiyano o Katoliko makasinati sa simbahan isip katilingban sa mga sumusunod ni Kristo nga nagkahiusa o nagpadayon siyang misyon, isip propita, pari ug hari, alagad og simbahan sa kabus. Ang BEC nagapadayon sa paglambo og nagbag-o sa simbahan og sa katilingban. Kini nga pagpaambit gipangandaman ni Father Amado Picardal, Redemptorist, ang Executive Secretary sa CBCP BEC Committee.